Alhamdulillahilladzi hadana lihadha ad-din wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamangnitan ko Allah Rabbul Alamin batano dan mapipiyah. Mada sa mga sakit tano, pakalides tendak tano Allah sa mga panyakit, bulungan Allah suad na sakit yan. Pamangnin tano si iku Allah Rabbul Alamin na sulamba ko umor tano na palay din mabalo yasimba ay kasusuatu Allah Rabbul Alamin sugal baktano katerotano. Pamangnin tano si imapos sa umor tano si iku mapya. Allahumma amin. Mga bangsa mi, mga bangsa moro, sumbatan tanok man so mga usayan tano. Agusto ka pa mati atano kung mga fatwa, mga pakaisa, piya nambag o mga laulama sa Al-Mamlakatul Arabiya As-Saudiya. Yan ay mati ang tano, fatwa, mga bangsa mi na ay numero niya na ikanam gibu agot logato sa upat. Ay pakaisa na tigyan na innil ana fis sabi'ata asyara min umri. Iman to tigyan na ika 10 agupito rago na idadakat. Ilan yung man sa mga kangudaan, mga bangsa amin ka pumakaisa. Skano san mambu ang mga pagaryami, ang mga kangudaan. Ang pag-invite na mis kano pumakaisa kano kung mga goronyo, mga ostadyo, mga ulama nyo. Bata bilabaw igira adna dinyo ka katawan sa ikwagaman. Nageso ka pa makaisya nakapaganad sa ilmo. Naso ka pa kaisya nagunsi anan o kapakasur ka. Kaya gira kiyatukaon ka subenar na iningulalan ka, nakiyatukaon ka suribat na pialaguyan ka, na yan na ni kapakasur ka. Yubaidu ni syaitanu kathiran anisalah. Sak natigin na sabab ko kangudaan ako na pagkagagawa syaitan, na pagkawat ako niyan, pagkawat ako niyan ko kasumbayan. Wakam atamanna an usalli. Gira ko na tigyan na di akan dingan-dingan di akan na mapanganganaya uba ako bumakap sumbaya. Wa ma'anni fil haqiqa usalli yawm al-jum'ati faqat fil masjid. Ay tigyan naman taan na ibo di akan sumbayangan sa masjid na di maat. So 5 waktu na di akan sumbayangan. Wa uhibbu an aq'uda fihi hatta ba'da qada'is salah. Nakabayak na tigyan na makapasad ako siyang bayang na si ako sa masjid, muuntod ako, pamati ako. Walaysa dhalika annahu yadfa'uni daiman ila syahawati anzur ila al-mar'ati al-ajnabiyya bi syahwatin wa ma'anni a'lamu annahu haram. Ma'alan anni fi sinni al-murahaq. Ay mana niyan mga bangsa amin na tunga na yung makawida akaliyang kaapi o kabaya barasimba na pagalangan o baya ginawa niyan. Nagira ko na di makapangispat. Pagilin niya sa mga babay, na di pagkatamaan si isang otop sagad ang mga babay, yung oto pagkailin niya ka, igira ko na si ipan na pagilay si isa cellphone, pagilin niya sa mga aurat o mga babay. Sabab sa na makawid akaliat na nagyuti sa bapamya kaysa. Na siniyan dinipa kaysa kung mga ulama, ang mga ala si sa Al-Mamlakatul Arabiya As-Saudiya. Nagyan na ni patut. O mlagid buka pa makaysa ka. Kasi kanong pa kaysa ko, katawan ka, iya isimbagyan ka na benar. Katawan ka, kanabaad na grupo niya na di niya ni panulon. Aan makadakala membro niyan. Katawan ka, yang atwa ilmu iyan na sukur na gusto hadis. Katawan ka kenaba pengambar, kenaba pembabaas sa katiru apun sa puso iyan. Kaya turun niya na sadin sa miya bati ang Quran na gusto hadis. Agusto mga fatwa o mga ulama. Diyan na ni pagisaan ka ori pero Allah ang kadikadedag. Bata bila baw si isang oras
miya kala sa fitna, miya kala sa oida ka, miya kadakal sa grupo, na kailangan na pamili ka sa pagisin. Nakates yun isumbago ng mga ulama. Ini sebagai rano nanti kira natas tarkus salati minal muharramatil kufriyah. So nanti kira so kibagak ko sambayang, di kap sembayang, sa 5 waktu, hindi na di ka malepal pas sembayang, na pedanang ko mga haram ay kekapir. Pedanang ko mga haram ay kekapir. Nga po nga makapir, na lagid ka sa hukuman o sa salay sakros, pasimba sa barahala, agiti kafir. Wala yugzi'u an dhalika salatul jum'ah. Mana niya nakana ba kapakai sa salatul jum'ah yang kabu sembayangan na ban yang kiampelan sa 5 waktu di. Liqauli Nabi sallallahu alaihi wasallam al-ahdu alladhi bainana wa bainahumus salah wa man tarakaha faqad kafar. Anna dalil. Kaya dalil na ayang pasad. Abundri apagaltana miyatigu rasul. Ako sa pagaltan ng mga kafir, pagaltan ng mga musyrik. Asa dun sa lompason, na miya Luis. Nagyan nga nakasambayang. Yan na ni pagaltan. Pagaltan na ng piya-piya. Na sumisambayang, na siya miya tago ko mga Muslim. Na suda sambayang, guminag sambayang, palpal pa sambayang, naro miya karipag ko mga kafir, ako sa mga pananakuto. Allahu Akbar. Paman tarakaha faqad kafar. Sada sa ibagakian susambayang nasab na ramya kapir. Fa'alaikal bidar bitawbati ila Allah subhanahu min dhalik. Nayapatu terkauri penwala di sembayang. Dia maatbu di ini sembayangan. Napangabalaga kan taubat. Taubat kan ko Allah ka kenapa ngakakapti umur ka. Di nga katawan hindi ka putenga. Di nga katawan hindi ka pakaw mo malakal maut. Nabayang ka penayaw ang ato discuss na kumiyaw na auman ilebong na hindi kaya pitayan na di pengraw no lupa. Kakagiya di sembayang na si imatatago kung ngari o kuburya. Na ilebong iraman, na mapitap man, na kautok man, Allahu Akbar. Siapa ang ka ginawa ka? Tupat ka. Mag-ambus oras kasi sa angka dunia. والمحافظة على جميع الصلوات في المسجد. Nepna palyugat raka na siyapang ka so 5 waktu. Yang ana na subuh, dhuhr, asr, maghrib, isya. Siyapang ka na. Ubang kapel pasi. Nawana maranil ka masjid. Pagkagaga ka sumong sa masjid. Nana si ikadi sembahyang sa masjid. Yan ni palyugat raka uri penuh Allah di sembahyang. Na kailangan na makasembayan ka, makapangabalaga kasembayan. Amma nadharu ila nisa'il ajnabiyyah fahuwa muharram. Sukman suka pangispat kapakatuan ka sa matang kasi ikaw babay akenabang ka mahram, haram penana, haram. Wal wajibu ghaddul basar na ayapalyugat ko mama na peger na iran sukay layran. Nagyang to kabasatan nagyang kailay na ispay. Ispay ayaw puso. Ngay prikut yang puso sumelay niya. Na magurdir so puso. Napagurdiran niya so mudul, so dila, so lima, so ai. Na si Eden pagkasong si sangat to kambaradusa kasino. Allahu Akbar. Wa hakadha al-khalwatu bil ajnabiyyah. Lagid mambo na natin na miya kalala haram nakapakai single ka ada apa diyo ko babay kenapa nga maharam. Fanusika bil hidri min an-nadhar ila an-nisa aw al-khalwati bi ahadin minhunna fa fihi al-fitnah. Napakiktiyaran na merka pananggilaing ka at iga ngay mga ulama o mga kailay mga mapakatu o matangka ading pikatan sa mata ang ato mga babay kenapa nga mahram mata-mataan ay maana niya na kumangkasan sa fitna ay katuro Rasul sallallahu alaihi wasallam na tigina la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha du mahram di tirambisa ano mama so babay inon tabuna pa diyan so mahram yan asi ko sa riwaya na ikatuloy Rasul sa ita lagi dangot miya panutultan o mabang sa miya
magipag. Kaso mama nakaroman yan so babay. Nasigi ang ito abay, naanagal ba yan sa opisina? Ano at iran? Natigan na makaplo ba sa pakaritan? Naibo amiya paro pakaritan, nasuaryo babay, abagwataw. Nagira di mag-opisina ang atua babay, napritan suari niya. Nagiangaya akaroman niya, napapakaw mo. Apun mamukugal bakyan. Di sila makatirang bisa. Nabamiyati na mingito akatiya na ang atua prita. Nainisiun. Anta emiya kaugat talaka. Natiga na si kuya. Amiya ko apitan na. Piyatayan sa tao. Pipiriguan sa tao. Naanta isala, nasa kaadapan ng gila. Sa dun sa dapan ng gila, sa dun sa migay lugar, sa dun sa imanan niyan, danian na ulan na ang kautua paswa, kau kita no fitna, nas kanya ni sabab. Yan ang mga bangsami, pamangnin tanong ko Allah, taufikan tanong Allah sa Rabbul Ala, taufikan tanong Allah Rabbul Alamin sa batanudin. Makapananggila sa dusa, na igira miya sala kami adusa tanong na di tanong mga taubat ko Allah, makapamangnin tanong sa rila ko Allah, di tanong matag-matay inuntabu na kaya rilaan tanong Allah, miya suat tanong so Allah. Pangnin tanong ko Allah, amati mo tanong ko surga. Salam na miskanusan langon, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.